Hi guys, madung hapon nating tanan. So karong hapon na guys, dakos ubos guys kay murag kita ko sa taong ni Mother Earth nga grabe bunga pa imo. Nagdaabo sa pud. Ang pangkuan ning dagka jag uban ato paningilas. Upaw kay rong makautan pa sila. Kining dagka ra kay ang butangag itlog. Kay nagpalit man ko sa katering itlog katong nagpadag. Papangliksi. Diya panggi palit og baon ni Lexis eskwela kay kanila laging magpili lagi jag baon kada adlaw. Diya guys ni daghang bungas ilawom. Diya magtanda ko datos. Nagtanda ko datos ang kuan guys ang panggitanam sa katong nara nga kahoy nagkati ali na buhi agahapon na buhi. Tara guys, narandagan nagbungas ilawom. Kanilang dagka ang pangkuhaan uban. Kaning dagska. Kay maadyo ni butangag itlog. Na may dagkas ubos. Hi guys! Madung hapon natin tanan. So karong hapon na day guys, mapay paghuman og sundo ni Dixian. Nagkatid po ko na tari tas ang simbahan. Dahil palit kong pan. Sugo kong Mother Earth. Muna yung ganahan nga pan na palitan. Dahil palitan. Buwari makasasistir ug may nung kang mamatay sa. Wa ko masayo. Kada uli man na ni Dixian. Ang pasnak yung gatas. Sa di pa po matulog sa gabi eh. Kontemplahan. Hi! Hi, Ate. Ay, sapot-sapot ha. Dapon mo magtigid patawal na tayo ka? Di sa lagi maghawid na ng klilik si kay maghawid kag pagkaon pag hunaw ugot ro. Hunaw ugot ro. Napod mi kuan guys, pipino. Anja dapoy passion kaya panay pagkaon liksi anja makahumanag snack. Kanon sa daban, asa pakanon na ng aslong. Kay giubo-ubo man ang hanggi pa. Pakanon passion. Minaho. Ay sa kanila oh. Hi guys. Hi guys, madung hapon. Ma, What assignment? Ma, apas yung bago kanaliso kay kuan. Di na ho. Ingin ba? Sapon? Magtimpla ko gata sila siya. Gamay ramang ininit dyan. Buktangan o kuhan. Ay, najabo-jabo na. Ah, naispisuhon. Plato at tubig nga gitakluban. Nag-color green. Palaman datong katong hinimo na iti upaw. Hinatag na iti upaw. Kay kuhan. Katong jam. Kaw. Pasa kaw. Mami, ito'y palaman dahil. Ganahan ka. Bukaan ka dari day? Nga doon ba may tayo sa? Halo, ya. Kaya nga ulit si Doha man eh. Kung saan nag-isod sa picture tayo sa? Tambal na, gulong nanay. Pwede po kung mga dato tayo sa. Pagkasa ko sa palihog na ikaw. Naikan po tayo sa. Humot na, oy. Hinay mo na ati upaw. Salamat ati upaw. Hindi mo. Dagan man to'y kuan. Humot man good. Dagan. Dagan sila ibiyawas. Baka itong ipamiyabas ni mananghiling. Naikag ko tayo sa. Lagi dyan. Yabas na. Himo ba ati upaw. Para palaman manig ngayon eh. Hindi mag-ignorante. Tilawi. Mga man. Si bahu. O, dahil. Nangunaw ka? Pangunaw sa ka? Namunaw sa kunay na itabon niya. Gami mo good. Dala ko. Di lagi mo inartibi mo nang kigwang pagkakaarakas kapilian ka, Jo. Hindi ka mo angay? Ha? Aw ka nang gatas may dag inom. Da.
Kalami ka dan. Huwag na nag-inom. Na mga anta guys, yung snacks ta. Kariahong pipino. Right, dahil mo ni ganahan ni tatay pan guys na pig pie. Sa tawag dari sa mga pig pie. Mga anta nito guys. Lain na ang kuam. Kaya nakaadlaw. Apoy ka doang lawas eh. Sakit ka doang dani na. Sa tubitong nadisgrasya ko sa una sa daga pa ko. Papanis. Narday. So panisliksi, nadisgrasya ko sa una sa motor. Tungapit ko marip. Kaya katong sa unang panahon nga gikan ko Manila. Kanya hindi ka tag Manila. Hampuo man tayo nagmuli. Katari sa itong kuhan. Karagit mo na guys. Dami. Ang gazit ta magwapa maputi. Pista tog Alicia. Mga itong tuiga. Nakalimot na ko. Arang pagka disgrasyaha din na ho. Motong parang nagkaagsamad kanina ang uwat dani. Kanina pagajid. Ug daris tiil. Kanina bitawang ipang tatuan mama ni guys. Kani hama gipang tatuan wa jud ko ning tatuan ni kay kuan. Gitatuan ko din katong na broken ko charot. Da pero kaning gitatuan na guys, piklat po ni sa pagka-disgrasya na ja. Katong dani nga kuan na napiang nanipiang ang daghan dani kay na nga man ko nag-disgrasya na ko sa motor nag. Unsa na yung say kuan na nag tajuk. Ada motoran kaya nga ko masingkaw ko nga na dari ang dagang samadya nga na ning pilak to kaat si mana nang sigrag nga nagang kamot nagdagang samadya pati ang dani madugali ning dani suwang na gawa ni uwat kakatupong dari ko ang dining uwat kay hamon din gitambalan dito ka ng si Budimat sumuteng gitang tambaw so mga to diyan ning takas git kaso man to ning takas man ja kuan bad na man ko to badikod man ko tong tawhana taga Lasinda tong laki bad record man dipod ko na ko mo nang karon ug ganang mga gabito ko nabikil siguro pud ni sto nang kahoy para pa magdribdad ug motor sakit ka na ni ilihok kan dani na murabag na yung hubag sa ang dani mo nang kape ka doy ko kang lawas. Napay si video call nga Indiano man siguro na. Pero wa ko nito ka wa ko kuan ja kadyo ka sa ading suto suwitohon. Ug di bagid na manunuway kay na. Magi ma? Lucky. Apambi. Ah. Ang siliksi. Hindi ka masugot na ko'y apambi? Na ko'y apam. Yeah, maritis din. Hindi ka masugot na ko'y apambi? Kay? Kay nga naman. Hindi ka gusto ba dato ta? Maluwas tas kapobrihan? Kita nanay danay? Hindi ka gusto? Nanoy apam si tawag na. Ako gana kanak ko mo. Magbanghod ba dahil si Ipod? Di ko sa ganahan guys. Huwag na yung manghod. Dumangat kong liksi. Magbanghod ba dahil? Na, di naman ko. Wala naman nasa ang huna-huna ng ngana kay di lali masisaryan. Ugma man ka. Ningan mo kasi mong mamahali mo laag. Shout out at Esther. Gimingaw na si Sariana. Hi, dali. Muna? Ito guys, story time po ito na. Saan kaagi sa una sa kung ano hapit kuma-disgrasya. Oh, hapit kuma-disgrasya. Hi, Ate Estel. Disgrasya ko sa una. Ate Estel, ha? Aladay, di na magpalabit pa anday. Kaya daganay pa mo na hurot ng adlawa day. Kung pala, kitay, ha? Nagkaluga ganang pita. Ni Tita Tere, day ka mo siya, ni Muhay. Di may nga makakapod. Hindi po, teka. Mama Julie, i-greet si Mama Julie, baby. Advance happy birthday. Uy, paano nang Alabilik sa'yo. hingog mo man? Excuse Hindi me. maghinog mo tayo sa. Nagkaon man ka dyan nga na, pas ilong, bad man na. Ha? Day,
greet ni si Mama Julie. Advance happy birthday, Mama Julie. Happy birthday, Ate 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 Julie. Advance happy birthday, Happy Ate birthday, Julie. Ate Julie. Inig ka. Ansa to pizza birthday, Ate Julie, nay? Ansang pizza birthday, Ate Julie? Karong October 12, guys. Birthday ko na, Ate Julie. Kana, very good. Hut da jud. Manambok. Ano ang birthday, Ate Julie? Di ay tayo ka. October 12. Mama. Di na ka maka-eat na. Ayaw, lagi itra po ng kuhan. Di na ka mo-eat na ng kuhan. Pan? Isa? Hot na. Di na? Parang lami agam mang kuhan na to, guys. Itong magipang putos na na nga. Aw, ako may nagputos na to una kay agduha na to. Aw, isa na to kabiyabas. Nawa, ang pag kisay nagkuha. Mangiputos na kay lami man gud ning mo mulutong dito pero makakaan si nanay kanang lutong dito kay kana po ko magtan-aw ganay mga tanom nas among natad na ba kay limi tanawon lagi pangbalin putong nanay gapon tong mga buhok Andiyan naghimo des kuan guys nanguha ko ganihag sa buntag nanguha ko ganihag guys sa buntag og kalabo kay mamanay handa ni Lexi sa Unapas Manila nga og ubhon mo ang ipainom nanguha ko ganihag kalabo diyan nanguha pugkos halibon kay mas na idang laggaan na laggaan mo rin mo nagdaga sa kuan halibon bosa na inyo ngan sa inyo guys halibon may mga sa mga ano bitong humot nga ibanjud pwede ra gay nang imong haplas kani mo ni si Jan unsay lasa be ning ina man ka be mo kuning tilaw unsay lasa man parat di day pait Pait. sure inam na pa daw kay nag-inam ka gatas Mao ni gihimong nanay para iimnan. Pait. Gamay-gamay ra gud. Tungag baso sa inom ba daghang tubig. Kay talawan man kag antibiotic mo na. Ni kabernis na sa hapon siguro may pahilot ning Lexi kay lami ra jud ipahilot. Pahilot pa rin na kay utro pa ning piang kadungit na ko. Kumukra mapiang kay na panay piang daan sa katong pagdagma nila sa das naging adlaw. Maunang ubo-ubo na pod. Just singtanan lagi pod matry may gigda ka nang wa say di sa mi magamit og pom kay kasi mao po ni nakainit sa likod. Kaya may nagpom da atong pom nga baga. Love you dai. Kare magkaon. Diyan nakaan po kog mani gani ato law pa kay gitagaan ko pa. Og kuan mani. Ag mani lami kan og kanang hilaw. Muit ka na ng pasyon? Ikaw. Nara kay asay may tagsuwat makaingana be, di ko ganahan og magsikag cellphone. Kay unsay makita nimo cellphone mo kuto imong masulog. Ikaw pagkuha kasin gamay. Dare kutsara din pagda. Ag sabaw dani mo importante. Nanaghan nagyapukan guys, bunga sa pasyon. Ayaw pagpapalabig asin gamay ra, isa ra man eh. Ako rin butang. Wapa ko masayo, day. Ay! Hindi ka, humot. Lamok, pagbanta na yung motel sila sa lamisa. Kanilang lamok, magkuhan ko itong katul. Guwapa to sa taste tayo sa. Wapa man tang tanan dai, wa may maat gibuhat sa Ginoo. Wapa man tang tanan. Ay kuan day guys. Basi gusto mo shout out, i-comment ra mo na ning vlog kay mag shout out ko mapuhon. Kung di na po kuma busy. Kay murag man kamis na nay datos suta ni tiri magtanom ni tunay lubi nga hinatag ni kapitan. Naman na itong itanong kay niguan man ganina. Kuha na tambal. Tanong to na mo guys. Ja. Shout out po ko ninyo. Pinsa itong magpa-shout out. I-comment lang ang ninyo. Sa katong mga waysawang nagtanaw sa mga vlog guys. Salamat din ninyo tanang. Ginuunay magbawas sa inyong kamaadyo. Ja. Anang amping mo kanunay o asa man mo karon. Mara po na yung vlog guys. Sinsya na mo nga.
Nga ni kay agamang panahon dari kawan sig uwan init ja nara pa mi dari sud ba ja. Wala po ko ilaglaag kay na may wifi. Dahil ako sa bahay mo laag ako matumis munisip mo lakaw ako matumis munisipyo. Kaya magkuag DTR ja mo time in nga na ba. Dahil ako sa bahay. Kay sahay po mula ka sa tiali wa ko iuban sila sa nanay dari. Napos aliana napos lipsi. Nang ako sa bahay ja. Mara na mong vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw guys. So ang pagtanaw sa mga vlog. God bless. Nakagtanan amping mo guys. Ug asaman mo karon. Bye guys. Thank you for watching. Bye.